Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, gibati kog kalagot sa usa ka lalaki. Kana bang makawala jud siya og respeto. Pero gapugong lang ko sa kong gibati. Tungod kay bago pa ko ining maong kumpanya. Mag 1 month pa lang ko diri mga idol. Pero grabe nagnahitabo na ako. Og wala ko nag-expect nga bastos di ay nga pagkatao ang among visor. Kalain pud makatutok ni Sir Al sa akwa, uy. Mura man kog iyang gihubuan. Ems, busy ka? Dili man, sir. Ngano may isugo ka? Sulod sa kong office, may pabuhat ko nimo. Okay, sir. Sir, may ipabuhat ka na ako. Lingkod, Ems. Gusto lang takang mailhan pa. Since bago pa ka diri. Nana ba kay boyfriend? Ha? Sa una, sir. 2 years ago. Karon di ay. Focus ako sa kong trabaho, sir. Kay eskwela pa man pud gud akong manghod. Kapila na ka nakauyab. Unsa man ni iyang mga pangutana, uy? Personal man kaayo. Party ba ni sa kong trabaho? Katulo, sir. So, malamang, naka-experience na kag-sex. Ha? Kalain pud si mong pangutana, sir, uy. Kailangan ba gina natong hisgutan? Nagutaan na raman ko ba? If dili ni mo gustong tubagon, okay ra pud. Kalain, uy. Napay tinanawan niya. Manyak ayo. Sir, pwede na ba kumugawas? May buhaton pa manggug ko. Ato-ato ra ni Ems. Kung okay ka sa kuha, just tell me. Ha? Kuya Totoy og Lola Hubag, wala gyud ko nag-expect nga buhaton to niya sa ako Kinabang sa kadaghang pwede niyang ipangutanan nako. Nganong katumangyong kabahin sa sex? Unsa may connect ini sa akong trabaho? Og dili kay kana lang mga idol. Pila pud kahigayon nga iya kong gichatan or text kan og binastos. Kalami na gyud ikatug. Kinsa man ning nag-text? Si Sir Al man day ni. Unsa daw? Ems, pwede pasahan mo ako ng picture mo. Yung sexy ha. Yawa maning tawhanan ni uy. Naunsa din ni siya. Nag-uwag magmaayo. Nganong sa kuha man gid siya mag-ingon ani. Naman siya asawa. Kabwisit ang tawhanan ni uy. Saong ko man siya ha. Replyan ko ba ni? Ni text na sad. Unsa ko no? Ems, gusto mo makita gago maning tawhanan ni uy. Mura mag nakaminos. Letche, i-off ko na ning cellphone ako uy. Makabwisit man kayo. Kuya Totoy og Lola Hubag. Kung siguro, dugay na ko dire sa kong gitrabahuan. Hagbay na siguro na ko ning gimarites ning among visor sa akong mga kaubanan. Pero wala ko'y guts nga buhatin ka na. Kay lagi, baguhan ra ko diri. Og labaw sa tanan. Lisod og hago, mangita og laing trabaho. Pag-apply nimo, daghan kaayog requirements. Maunggi antos ra sa jud ni nako ang tanan. Gapugong-pugong ra gyud ko sa kong gibati kutob sa mahimo. But honestly, kabutuhon ako sa kalagot mga idol. My goodness! Isumbong na sa inyong manager, oy? Ang ako aba nga makahatag ko kagubot sa opisina. Og labaw sa tanan. Dili pa ba ako regular?
Well, unsa man, ato na lang na ipatira. Unsa? Kumidya ra uy. Ay, pagbantay gyud anak niya. Kana iyang mga text no, mga chat-chat sa imuha, ayaw gyud na irisang. Muna na gani na akong pinugong ba? Kanang makita gani na ako siya, lisod kay magpaka-plastic og smile eh. Makawala gid siya respeto. O siya ko nagdahong nga inaanak siya. Lucky pa'y imo day. Well, dili man hinuon tanan. Pero ang parehas anang imong visor, wagong yun na siya. O kung ang babay, kiri pod, mupatol, impas gyud. Makatilaw gyud sa kamandag ni visor. Mao gani. Ayaw gyud pagdawat-dawat ha, kung nasa ihatag ni mong ilimnon. Basi patulugon ka unya anak, unya pagkahuman, gabason. Mura magsalida. Bitaw. Di nato kontroladong utok sa usa ka tawo day. Labi na anang visor nimo nga manyak. So careful gyud ka day. Kuya Tutoy, og lulahubag. Wala ko magdahom. Nga mao kini ang akong ma-experience sa unang kumpanya nga akong gitrabahuan. Makatrauma siya mga idol. Kana bang bation kag kahadlok nga bisan di ay sa imuhang workplace. Dili ka safe. Palihog, tambagi ko ninyo og daghan kaayong salamat sa pagdagad ning akong suwat. Ang inyong letter sender, Ems. Maayong hapon sa tuon letter sender si Ems. Lamang hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha Kuya Totoy. Happy Monday, my loves. Adlawng Lunes karon, Marso 6. Nahala aritang Ems. Amayon nimong buhaton istorahon nimo ang imong manager. Kay ang imong manager mo na mo mupitol dito sa iyahang binuhatang di maayo sa imuha. Kay wa mo gyud ta kabalo kung ikaw ra ang ginahimuan og ingunani niya. Kay wa mo kay background or history niya nga nagbuhat sa ingunani. Basin kuan ba kanang ang inyong manager kabalo na sa behavior aning tawhana, ikaw na lay wala or mga kauban nimo diha sa inyong trabahoan kabalo na tanan, ikaw na lay wala. Syempre baguhay pa man ka. Sako lang la. Bitaw malay nimo og sa tanang mga baguhan diha nga makasulod. Iyahan ang inganaon. Depende na lang kung mopatol ka. Pwede kay kaana mo istorya sa imuhang manager day. Pero lagi ikaw gusto kang magbehave usa kay wa pa kayo isa ka buwan. Ug matod pa nimo lisod mangitag trabaho, lisod mga apply daghag requirements hago. Pero ang pangutana day makaya pa ba na nimo? Kaya pa ba or nagsalimuang na imong utok diha sa kalagot ana inyong supervisor? Kung makaya pa sige, anto si usa. Pero pwede man na nimo pikhag istorya ana ipatawag-tawag ka dito sa iyang opisina nya pagkahuman ang mga pangutana kay personal kaayo. Pwede man na nimo pikhan ingno nimo nga dili ko komportable ani imong mga pangutana sir. Di part ba ni sa kong trabaho? Sama sa imong gingon lalaki, motokar ang pagkalalaki, mawada nagrespeto, ikaw naglikay po ka kay siyempre baguhay pa man ka, casual pa man ka. So sa imong gibuhat, tama man na. Pero mas maayo gito istoryahon ni mo manager para siya na mo istorya dito sa tao kay under man to niya. Kung muhawa ka, ikaw alkansi, lisod ba mitag trabaho ron. Mao man gani nga anto silang usa day mintras makaya pa. Basta wala pa kaniya ginaharas sa personal day, makaya-kaya pa na. Pero kung manghikap-hikap na gani day aw di na ginamayo day. Tos na gyud kay nang inana ay na pagduha-duhag sumbong na sa imuhang manager. Ug para dili na ka mahasol na iya mga messages day nga mga binastos. Adto na dito sa settings diya sa imong messenger, makakita ka dihag ignore messages. I-click na day para dili na ka makakita sa ihang messages unless tuyoon gyud nimo. So wala nimo siya gi-block, bali ang iyang mga messages nimo moadto lang na sa ignored messages. Pero ma-view gyapon na nimo day kung gustuhon nimo. Pero dili na mo sulod dito sa imong inbox na. Adto na spam day para di na ka mahasol sa ihang mga messages nga dili connected sa imong trabaho. Salamat sa imong pagsalig ni atong programa letter sender. Ko si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubad. Feel good lang. Always!